Sukad na sukad mga idol, karon pagid mi nakasugat og linog nga grabe ka kusog diri sa Cebu nga ang aftershock na abtan hantud karon nga grabe makalisang kaayo. Bali duha na kagabi nga kanang dili na mi matug sa among balay. Kailak mo ko. Ang linog pagapit sa 30 sa alas 10 sa gabi. Unya ang aftershock na abtan hantud karon nga Huwebes na. Muna nga kami mga babay kuyang gig ayo mig lahi ra sa laki ba nang inig action og aftershock nga kusog-kusog ra ba ang aftershock mura mig maigking muna nga kami halos tanan diri sa amoang barangay sa San Miguel ug sa lain nga bahin nga barangay kay dili may mga tog sa amoang balay kay kada minuto kada oras nagi aftershock nya kusog-kusog ra ba ang aftershock unya nakaluyan na pod mi diri sa amoang barangay diri sa San Miguel nga safe rang mga tao diri walay mga nakalas nga kinabuhi nya kuan ra kanang ang amo orang na hiago man diri sa among barangay kay ang kuan ra ang karaton niya ang among katruma wagi kabutangan grabe na truma na gid sa kanang linog grabe gyud kasuga nya ang among mga balay kay mura mig makuyawan oy kay bisag aftershock lang siya kusog gid siya mutayo gid ba muna kaming tanan dili mi mo kumpiyansa dili mi matug diri sud sa mong balay at mi sa karsada mi matug ang uban adto sa plaza kung asa to ang bakante nga layo sa disgrasya una makailak lang ko maguna-una basta mo bitaw sitwasyon karon kay ang amo ang karatol way kabutangan kada lihok sa aftershock mao to nga kaming tanan adto mi sa karsada matug ini kagabi kay in kaso mukalit og aftershock kay ang aftershock karon mga idol ang mga balay bitaw nga katong nagsugod nagka-crack kay mausban siya musamot bitaw og mo igo na ang aftershock diri sa amo ang barangay kay ang eskwelahan nga kuan siya nga hugno ang katong mga dagko nga koral sa high school diri sa amo ang barangay sa San Miguel nya ang amo ang balay simintadom sa ni amo ang balay kuan siya ang mga nag-crack pod ang iyang mga kilid dapit sa bintana napoy crack ang mga balay liki ang mga balay diri sama ani ang balay nang liki pod tud karon sige pa man ang aftershock maigking mi digin mi katog wala gid mi tarong tog gikan atong paglinog hantud karon wala mi tarong tog kay makatog lang gani ni gamay iniglihok sa balay maigking mi mudot sumig panagan mao na nga ini gagabi di gid mi mo kumpiyansa di gid mi matog tanan diri brand out sad kay diri wala say mga kurente mo na nga may gani kay naay silingan na mo nga naa slide generator mo na nga naka-charge mi pero mao pod lagi naglisod mig signal diri kay bukid pod ra baning amo adiri dapita ning amo ang barangay diri sa San Miguel ubay-ubay sang mga balay diri nga nag-crack sad bitaw kaluyan ra pod gihapon sa Ginoo ba nga dili ra kaayo mi matamaan bitaw